Isa sa mga estratehiya sa usa ka mag-uuma aron nga sa matag tanom niya sa iyahang buot itanom, kumay man, mais man, crops man, unsa man ang mga crops, kinahanglan nga aduna siya estratehiya nga buhaton. Unsa man? Kanang luna nga iyahang gipuksan og mais karon nga, for example, karon nga tuig. Kaya ang mais man gud every 3 months na siya. Matag tulo ka bulan makasanggi na ka og mais. So aron nga sa sunod nimong tanom sa mais o sa sunod nimong harvest pag human nimo og sanggi makapamunga og daghang bunga o ganindot ang resulta sa iyang pagpamuso. Kinahanglan nga ang buhaton sa mag-uuma iyahang papahulayon ang iyang yuta. For example, may 2 hectares ka. Ang isa ka hektar imuhang ugmaron, tamnan nimo og mais. And then pag human nimo og sanggi sa mais, imuha kining papahulayon. Pasagdan nimo nga malata tong mga mais nga sinanggian nimo ug pasagdan nimo nga mutubo tong mga sagbot. Ug human muabli ka sa laing 1 hectare nimo. Imuhang hagbasan, imuhang limpyuhan, daruhon og tamnan og mais ug kadto na pod ang imuhang paaboton na makasanggit ka. Unsay rason nganong inani dapat ang buhaton? Kay aron makapahulay tong yuta nga gidaro. Katong gitamnan nimog mais. Pag human og sanggi, imuhang pasagdan na malata tong mga mais dito nga punuan. Papahulayon ang yuta depende sa imo. 1 year, 2 years. Papahulayon kay para ang yuta dili siya madali ang pagkaumaw. Dili amaw ha, kundi umaw. Kanang walay taba. So para mubalik ang taba sa yuta, kinahanglan nga pasagdahan nimong malata tong mga sagbot ug unya mutubo tong mga sagbot ug pila ka mga bulan o tuig. Kay aron puhon kung imuha na po tong ugmaron og tamnan nimo, tambok na ang yuta og mas mamunga na ang imuhang gitanom na pod. Kay kung human nimo ni darohon og human nimo tanom og human gi-harvest nimo ang imong mais, unya pag human nimo harvest, pag human nimo pananggi, gitabas na pod nimo, unya gidaro na pod, gitamnan na pod, dali ra kaayo maumaw ang yuta. So mana ang mga estratehiya sa mga kanang mga maayong maghuna-huna nga mga mag-uuma. Kay para ang taba sa mao nga yuta dili dali nga mawala o dili dali nga maumaw ang yuta nga imuhang giuma. So the same pud na diri sa ato ang spiritual life, diri sa ato ang pagkakristohanon. Tungod kay daghan sa mga tao misulod sa tuig o niining tuigang nga gikapoy. Discouraged and worn out. Nganong gikapoy man? Walay gikapoy sa inyo ha? Mainta og wala. Basin gikapoy pagsulod sa 2026 kay pagka una mag-end ang 2025 naputos og utang. Naputos sa utang kay gigasto sa pagsaulog sa Pasko, pagsaulog sa New Year, plus napay Thanksgiving, plus napay Christmas party, gipangpalit og regalo, gipangpalit og kanang mga gamit diha sa balay, gamit sa kusina, gamit sa sala, gamit sa kwarto, mga gadgets. Tungod kay pag December man God, daghag mga sales no. Ang Victoria Plaza nga gitawag na nila og NCCC, before to siya mi sirado. Kay nag-close man ang NCCC nga kaniadto Victoria Plaza niadtong December 31. Pero before to siya, pila ka adlaw una ang pagsirado, grabe ang ilahang sales dito gikan sa 20% up to 80%. Ambot lang kung nakasuroy mo dito nakasuroy mi pero wala man mi namalit. Kay halos hurot naman og hipos. Na kay 31 man mi nangadto, nya 31 man pud to manirado. So tungod niadto og sa uban pa kay pag Pasko manggod tanan na mga malls diri sa Pilipinas, muhatag gina sila og mga discount up to 50%, ang uban gani up to 70%.
So bisan wala kay kwarta, panahon sa December, mapugos kag pangutang kay maibog man ka atong mga sales. Ha? Wala ka kabalo nga ikaw ra gibinuangan. Kay ang presyo gud ana, for example, but lang kung tama ba ko, pero namo ginagistorya sa kuha. For example, ang price ana nila is 1,000 pesos. Nya ibutang na nila ito 1,500. Nya i-sell sila nag 50% para ingnon nga katunga ra yung gibayaran, pero actually 1,000 ra gud na sa una. Gihimo lang nilang 1,500 kay gi-sales nila nya gihimong 50%. So nagtuo ka nga 750 ra. Pero 1,000 ra ang presyo, ang discount nimo 25% ra. So usahay tungod kay mao man gud ni ang realidad. Mainganyo ta pag naay mga discount. Ha? Ang senior citizen bitaw pag bisan gamay ra kay pila 20% senior citizen. Pero malipay na no. Madto restaurant may discount, madto sa amot lang kung ipamalit ba pag grocery ba na may discount. Pero murag tambal siguro, tambal restaurant, pamasahe, ano mga discount. Pero mo lagi pod tungod ni ana mas mudako imong gasto kay dagan mag-discount. For example, senior citizen ka, na discounted ka og 20%. Ang imo pagtuo, maka-save ka, mo na magsigir ka kaon sa restaurant. So ang nahitabo, basta ako pa kagasto kaysa katong dili pa ka senior. No? Basta ako pa kagasto. Kay katong dili pa ka senior, di man ka magsige atong restaurant. Kay kinahanglan man nimong buo bayaran. Pero sa niya senior na ka, sina kagbalik-balik kay nainganyo ka may 20% discount. Moray nakapailan sa imo. That's why pagsulod sa tuig 2026 gikapoy ka. Gikapoy ka og hunahuna unsaon pagbayad sa utang nga nabilin sa 2025. That's why kinahanglan nga kita mupahulay. Dili mupahulay sa dayon ha, kun dili mupahulay diha sa Ginoo. Kay basin unya og mupahulay ka sa dayon. Namiingon ka nga kalami naman mupahulay sa kinabuhi oy. Pangutana diha, andam kaha ka. Sayon istorya, pero pangutana ready na ba kaha jud ka? Amo pahulay. Now, ang atong mensahe ning taknaa sa gagabhion, magahisgot kita ni ini ginatawag renewed strength for a new season. Kinahanglan nga mo pahulay ka aron mabag-o doon na po kay bag-ong kusog. Doon na kay bag-ong kusog para sa pagsugod sa bag-ong tuig o pagsugod sa 2026 para makahumahuman nimo kini nga tuig 2026. Kay tanan nga gikapoy para dunay kusog kinahanglan siyang mopahulay. Pahulay gay ng kabaw. Ha? Kabalo mo pahulay ng kabaw? Pag magdaro ka, gamit imong kabaw sa una, magdaro ko bisan og wala man may kabaw sa una. So ngarkila mi og kabaw 150 ang adlaw sa kabaw. Ako'y daro. Makaingon ko matay malugi siguro ko ani kay ang kabaw mupahulay inighuman sa duha ka oras mupahulay og medya oras kay ikuan nimo ipalunang kay para mabugnawan iyang lawas kay init mga isig biraan ng daro bugat kayo. So mao na nga bisan kabaw mupahulay. Bisan gani ang makina mupahulay. No? Papahulayon kay kundi papahulayon muinit man na. Basig madaot. Bisag cellphone nimo kinahanglan nimong papahulayon kay basin og madaot init na kaayo niya sige gyapon kagamit oray kadaotan sa imong cellphone. Ang atong lawas kinahanglan mo pahulay o kinahanglan nato ang tabang sa Ginoo. Ingon pa ang atong gibasa sa Isaiah chapter 40 verse 31. Ingon pa niya apan kadtong naghulat sa Ginoo magbag-o sa ilang kusog. So kung gusto ka nga ma-renew ang imong strength, kinahanglan nimong magpaabot sa Ginoo. Ingon pagani diri ni propeta Isaiah, sila manglupad pinaagi sa mga pako sama sa mga agila. Sila managan og dili kapuyon. Sila manglakaw og dili mga luya. See? Pag makapahulay ka, laksik na pud kaayo. Diha sa atong pag-alagad sa Ginoo, kung gikapoy ka na, kung na-discourage ka, kung worn out ka, kinahanglan nimong mupahulay. Why? Because God promises to renew your strength. Nagsaad ang Ginoo nga iyahang bag-uhon pag-usab ang imong kusog. Now, una, God knows our weakness. Anong kinahanglan kitang mupahulay? Kay nasayran sa Ginoo, nasayod ang Ginoo kung unsang atong kaluyahon. Unsa
Asa tahuyang, diin ta dali kapuyon, unsay makapakapoy kanato. Kinahanglan natong muduol sa Ginoo. Ug mupahulay diha sa Ginoo. O bitaw si Salmista David, ginagamit yun niya ang mga word na mutago ako sa pako sa Ginoo. Mutago ako sa batong bantilis sa Ginoo. Ano man? Kay kabalo siya nga diha siya makapahulay sa sabakan sa Ginoo, sa kiliran sa Ginoo. Mana kung gusto kang makapahulay, dangop sa Ginoo. Ayaw sige hunahuna ang mga problema. Ayaw sige hunahuna atong mga utang. Ay mong gigasto tungod sa mga discounts. Ayaw hunahuna sa mga balatian, kundili pahulay diha sa Ginoo. Kana bitang pauraray ka diha sa Ginoo. Musandig ka sa Ginoo. Kana bitang feeling nimo, kana bitang kabantay mo anang kapoy kay ka, and then naay mga pag-abot nimo sa imong balay. Gusto na lang nimo mo higda sa imong higdaanan o mupahulay. Kay kabalo ka nga ang higdaanan nimo diha ka comfortably. Diha ka comfortable. Nga gusto nimo ipahulay ang imong lawas tungod sa kakapoy nga imong gibati tibok adlaw. The same pud na atong himuon sa Ginoo. Kung na-worn out ka, discouraged tungod sa mga problema, ipahulay na diha sa Ginoo. Isandig sa Ginoo. Pauraray diha sa kiliran sa Ginoo. Ingon pa gani si Salmista David sa Salmo 103 verse 14. Ingon niya diri sa verse 14. Kay siya nahibalo sa atong kahimtang, nahinumdum siya nga kita mga abog lamang. Usi, nasayod ang Ginoo sa atong sitwasyon. Unsay buot pasabot niyang kay kita, nahingon pa niya nahinumdum siya nga kita mga abog lamang, buot pasabot kita mga tao nga mubati og kaluya og nagkinahanglan og kapahulayan. God understands human limits. Nasabtan sa Ginoo. Nga ingon na mga tao, tapuyon gid ta. Maluya ta, ma-discourage ta, ma-worn out ta. But God invited us nga mupahulay diha kaniya. Kay iyahang i-renew ang atuang kusog. Ikaduha, waiting on God brings renewal. Kinahanglan magpaabot kita sa Ginoo. Kay ang pagpaabot diha sa Ginoo magdala og pagbag-o sa imong kusog. Kinahanglan magpaabot ta diha sa Ginoo. Why? Because waiting is not wasting. Ang pagpaabot sa Ginoo dili masayang. Mao nang kinahanglan tang mulahutay sa pag-alagad sa Ginoo. Kinahanglan kita nga mupadayon sa pag-alagad sa Ginoo o magpaabot sa Ginoo kay ang pagpaabot dili mahimong sayang. Waiting builds faith. Unsa daw? Kung magpaabot ka, makapalig-on sa imong pagtuo diha sa Ginoo. Kay kung huyang kag pagtuo sa Ginoo, dili ka kahulat sa Ginoo. Kana bitong nakay ka eyeball bitaw or nakay ka meet up kung naabakay ka chat, nakay ka eyeball o kaha kung kanang online seller ka, nakay ka meet up. Kung wala kay faith nga kanang tao nga imong ma-meet kay tinud-anay nga makikita sa imuha, dili ka mo paabot. Siguro pag adto nimo dito nilabay ang 5 minutos ni bati nakakakapoy mingon di naman siguro to madayon. Basin binuangan ko ato muli na lang ko. Pero kung magpaabot ka sa Ginoo, lig-unon niya ang imong faith. Lig-unon niya ang imong pagtuo. Kung makapaabot ka sa Ginoo. Waiting develops character. Unsa daw? Kung magpaabot ka nga mapailubon, ma-develop ang imong karakter. Unsa may tabo? Mahimo kang pasensyoso. Kay basin kaning adto mubo kay kag pasensya. Kung mamastor ka, kinahanglan gyud nimo taas og pasensya. So, kinahanglan ma-develop ang imong karakter ani. Kung negosyante ka, kinahanglan nimo taas og pasensya. Kung teacher ka, kinahanglan nimo taas pasensya. Naman. Kay hagiton man ang imuhang pasensya. Mo na diha sa pagpaabot sa Ginoo, ma-develop ang imong karakter. Isa na diha mahimo kang pasensyoso. Dili kay kita ka ng tao nga dili pasensyoso, nya nagpaabot siya, di na siya makapaabot.
Di na siya muhulat. Kaha, kung makapaabot man na siya sa imo, basin og awayon ka. Ha? O kaha, kung niuli man na siya, i-chat ka niya, ikaw ang mahayon. Kay wala ka niabot. Pero niabot, good ka, na late lang good ka. Kaya na, mga mga taong dugayan good pod. Nya kay ang kasabot kay on time man permente. Ang problema sa on time, kay di pod ka paabot, kay di man pasensyoso. Apatay, nag-abot ang duha, di gid magkita ay. So nag-away hinoon. Waiting produces power. Produces power. Sa daong pagpaabot, maghatag kanimo og kusog. Manang wala sa imuha kung magpaabot kita diha sa Ginoo kay i-renew niya kining ato ang espirituhanong bahin. Manang ayaw og pagdali. Timan animo ang cellphone. Kini siya walay charge, wala siya pulos. Bisag unsa pa kamahal imong cellphone, sa imong pinakamahal ron, iPhone Pro Max 17 ba? 18 ano ba? O 17. Pila mga 160, 140, 150. Ngayon na, no? Oh. Bisag 160,000 pa nang imong cellphone nimo. Ayaw na i-charge. Tanaw na to, mapulos, na ba na pulos? Bisag unsa ka mahal na, wala na pulos, basta wala na naka-charge. Gusto ka mag-selfie, dili nimo magamit. Gusto ka mag-video-video, dili ka magamit. Dili magamit. Gusto ka mag-picture-picture sa mga talan-aon. Kana bitong wadto ka sa mga kanang kung hili kag nature ato kag bukid-bukid niya, hili kag picture and then dito na nimo na realize ba pagsaka nimo sa Mount Apo nga excited kay gikan ka sa ubos, gikan ka sa balay. Si kag baktas, hago kay kapoy kaayo. Hindi pag abot nimo sa balay, excited ka sa babaw sa Mount Apo, excited ka ni kuha sa imong cellphone kay pag picture ka kay giganahan ka, na-enjoy ni man palibot pag tanaw nimo sa imong iPhone Pro Max 17. Uy, wa man day na charge. Di ka maglagot. Ha? Di ka mag-wild dito sa taas sa Mount Apo. Ha? Kay ang imong tuyo dito na kay handumanan, di ba? Na kay memories. O ang cellphone mo ay makatabang sa imo para makahatag og memories. Akay ka panghambog nga nakasaka ka og Mount Apo. Nya pag-abot nimo sa didto wa day na charge, niuli ka sa balay, wala kay dalang ebidensya. Gawas magdakag bato nga na nakabutang Mount Apo or kahoy gikan sa Mount Apo or langgam gikan sa Mount Apo. Nya adto kag balay, niuli kag balay. Unya wala kay ebidensya, di ba laay? Murag di ka malipayon, kapoy na, wa pagyoy memories nga imong dala-dala na nakasaka ka sa Mount Apo. Ha? Tungod kay wala na charge imong cellphone na pinakamahal. Mao na bisag unsa pa ang kamahal sa imong cellphone kung wala siya charge, mahimo siyang walay pulos. The same pud na sa ato ang pagpaabot diha sa Ginoo. The same pud na sa pag-renew sa kusog nato diha sa Ginoo. Kinahanglan natong naka-charge diha sa Ginoo. Mupahulay ta diha sa Ginoo, mo relax ta diha sa Ginoo para dili mahimong useless ang ato ang tuig 2026. And lastly, God's strength is for daily living. Gusto kag kusog adlaw-adlaw, labi na kung nagtrabaho ka. Gusto ka makaangkon og kusog, kinahanglan nimong mupahulay diha sa Ginoo. Kay ang Ginoo andam muhatag kanimo og kapahulayan adlaw-adlaw diha sa imuhang kinabuhi. Ingon pa ang 2 Corinthians 12:9 atong basahon. 2 Corinthians 12:9. Ingon pa ang versikulo 9 versikulo 9. Apan siya miingon kanako, ang akong grasya igo alang kanimo, kay ang akong gahom gihingpit diha sa kaluyahon. Sa ingon niya na, labaw na kong gikalipay ang pagpasigarbo tungod sa akong mga kaluyahon, aron ang gahom ni Kristo mulandong nganhi kanako. So igsuon, kinahanglan nimong mapahulay diha sa Ginoo, kay ang kusog ug ang gahom sa Ginoo igo na kanimo aron ikaw makaangkon og kusog. Grace is enough for today. Every day. Igo na ang grasya sa Ginoo sa atoa. Mana kung gusto kang ma-renew imong kusog, dangop sa Ginoo. Because every day is grace day. Grasya sa Ginoo. O kaya niya i-renew ang imong strength sa imuhang adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. So before nato i-end atong message,
You may feel weak, tingali, igsoon. Gibati siguro ni mo igsoon nga luya ka, weak ka, huyang ka. But always remember, God is strong. Lig-on ang Ginoo. Muna sa panahon nga luya ka, dangop ka sa Ginoo kay lig-on man atong Ginoo. Dili man maluya ang atong Ginoo. Ug unta di lang panahon lang pud sa weak ka, kun dili adlaw-adlaw sa imong kinabuhi. Aron nga dili ka mahimong weak.